The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, manduan kita sa Dios sa pagsusi sa tagsa-tagsa nato kaugalingon kung napabatay tiner nga mga sala ba sa una, sala sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa imanduan kita sa paggamit sa rebound technique, ang paagi sa Dios nga kita may balik ngadto sa atong pagkigamitay sa Dios o sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato aron kita maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. O humani mo buhata ang pagkumpisal sa imong mga sala, then andam na ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Di man nga ang 1 John 1:9 nagasulti, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hugalang kanimo higala, nga wala pa makadawat sa kaluwasan, mao kini ang higayon. Nagihatag sa Dios gigahin kini alang kanimo nga unta ikaw makaamgo. Nga ang labing importanteng desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi mao nga imong tuuhan si Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Kay ang Acts 16:31 nagasulti sa binisaya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa pagsalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo kita. Magampo kita. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga higayon nga imong gihatag kanamo Dios sa pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi pinagi sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Kay matud pa sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa mga pulong nga magagula sa imong baba. Busa nining adlaw o Dios, ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong pinagi sa lihok sa ministeryo or ministry sa Dios Espiritu Santo.
nga kami malamdagan, mapatinawan, o maklaruhan pagdugang nga mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Tangtanga ang mga babag sa among una-una, O Diyos. Aron kami makapunting lamang sa among pagatun-an ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, mga suki, ning atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, aniya kita, gipabuhi pa kita sa Dios, gumikan sa iyang tuyo sa atong kinabuhi. Ug tungod lamang kining tanan sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang kortesiya o sa iyang grasya. Bisan dili kita takos nini, ang Dios matinumanon gayud sa iyang pagpalihok sa iyang grasya ngari kanato nga nagapositibo sa atong pagtagad ngadto sa iyang balaang pulong. Karon nato ipadayon ang atong paghisgot sa atong tun-anan, the doctrine of the supernatural way of life. Okay. Unas tanan, sa di pa kita mo mutukbil yun sa atong pagtulunan, ako lang kining gisingit kining usa ka punto bahin sa kaluwasan. Kaya mao man kini ang atong labing una nga buhaton. Una kita mahiluna ngadto sa plano sa Dios, okay? Og naadto namang na sayran nga ang Dios nagamugna og tulo ka bahin o ingnon ta three categories, okay, o hugna sa iyang plano sa tagsa-tagsa kanato. Ang una niini mao ang kaluwasan, salvation, nga gisuportahan kana sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mao kana ang kaluwasan. Human nimo madungog o mabati ang maayong balita sa kaluwasan, then imo kining dawaton, imo kining tuuhan o imong barugan. Mutuo ka kang Ginoong Hesukristo sa iyang gibuhat dito sa cross, namatay siya tungod sa atong mga kasalanan, gilukat ang atong mga kasalanan niya, og siya ang mipuli sa atong dapit, busa siya ang nagabuhat sa buluhaton sa kaluwasan dito sa cross. So therefore, kung imo katong tuuhan ang iyang gibuhat og tuuhan, dawaton nimo siya nga imong personal nga manluluwas, then ikaw mahiluna sa iyang plano. Mao kana ang unang hugna. Ikaduhang hugna, human naman nimo dawata si Kristo, ang imong pagtuo gitumong na ngadto sa iyang pulong sa Dios. Okay? Nausab na ang direksyon gikan kang Ginoong Hesukristo, ikaw nahiluna naman diha kaniya, nadugtong ka man kanaman kaniya, you have been united with Him forever. So the second part of the plan of God, mao kaning believer in time, ang magtutuo dinhi sa panahon. Okay? Sa imo nang pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon, ingon nga luwas nga tao. So ikaw, niya itong pagkaluwas nimo, gihatagan ka na magkinabuhing dayon, gihatagan ka na og pagkamatarong sa Dios, o ikaw ang imo ngalan suwat na ngadto sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Dili na. That is forever. So, mo kana mga ehemplo lang kadto nga ang imong mga benefits nga na angkon niadtong pagtungtong nimo sa unang hugna ang kaluwasan. Karon ikaduha, believer in time, nga mao kini atong panahon. Okay? So believer in time ka naman, imong sundon na usab ang mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:9, 2 Peter 3:9, nga nagasulti, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Correction, dili
2 Peter 3:9, kundi 2 Peter 3:18. Okay, versikulo 18. Nga kita patubuon sa atong kalag pinagi sa paghibalo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mo kana atong buluhaton nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. O human ang atong kinabuhi matapos ang plano sa Dios. The plan of God is the best and the highest. So ang timing sa Dios is perfect. So sa panahon nga kuhaon na kita sa Dios, that is His right and perfect time to take us home. Okay? So karon mutungtong na ta sa phase 3. Ikaduhang hugna sa plano sa Dios nga mao ang sa believer in eternity. Dito na sa eternidad. Okay? Nga gisuportahan ka na sa Revelation 21:4, God wipes away all our tears. There will be no more sorrow, no more suffering, no more pain, no more death, because the old things are passed away. So mao katong tulo ka hugna sa plano sa Dios. O akong idugang kining punto dinhi. Ang doktrina sa kaluwasan is both simple and complex. Okay? On one hand, okay, kasagaran ka na to, mahimo makakutlo o makakot at least a part of John 3:16 or niya itong tubag ni Pablo ngadto sa Philippian jailer nga pangutana about how to be saved. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. On the other hand, who can explain how giunsa man sa usa ka balaan nga Dios ug tao? What I mean is the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. How could this holy God-man could become sin and die for the sake of sinful and rebellious men? Giunsa man kining pagkahitabo. Therefore, mainungdan nga ang kaluwasan is extremely important to understand correctly. Gikinahanglan ang atong pagsabot nini sa husto tukma yung pagsabot. Kay anaarabay ginganlan diya sa Biblia nga anathema, curse, tunglo ang ibutang ngadto ni bisan kinsa, including angels or preachers nga who presume to teach a different gospel of salvation. Lahi sa buot yung sangyaw sa Dios. Because there's only one gospel, usara. So, na ay tunglo niya itong presume sila, mutudlo sila a different gospel of salvation from what is taught in Scripture. Naaman ka na sa Galacia 1:8. Di ba? Sa Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8, nagasulti niini sa in English, but though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. Let him be accursed, meaning tungluhon siya. For unsa? Presuming to teach a different gospel of salvation. There is only one true gospel of salvation. So what then is true salvation? Mangutana ang kadaghanan. Unsa man yun? How is it provided? How is it gained? What are its benefits? Unsa may mga kaayuhan o mga panalangin gikan yana? True salvation is that which is provided by God Himself. Pinaagi sa sacrificial nga kamatayon sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. No, kana ang true salvation. I repeat, the true salvation is that which is provided by God Himself through
the sacrificial death of His Son, Jesus Christ. Paminaw. Paminaw kini. Why lain nga paagi nga ang tao maluwas gikan sa unsa pagka kondenado niya o pagka hinukman niya o ngadto sa eternal life. Walay laing paagi. Ato ka nang makutlo diha, masabtan diha, tinaw og tataw. Acts 4:12. Mga Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nga nag-ingon sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, what does it take for a person to receive eternal salvation? Now, get this. Eternal salvation can only be received, madawat lamang by any individual person. Pinaagi sa iya lamang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Na kana sa mga Buhat 16:31, Juan 3:16, Juan 3:36. Furthermore, eternal salvation is God's gift. Efeso 2:8-9. Salvation has always been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. So mo kadto ang atong pagpatinaw, pagdugang kanimo. Now, okay. Ato manggi biyaan katong atong hisgutan sa miyaging higayon nga ang magtutuo, kitang magtutuo, inigkabot na nato niya ng ang sa atong common goal, which is spiritual maturity. Mao kana ang stage of capacity for life. Mao kana ang unsa ang diin imo nang mahimaya ang Dios. Okay? Kana na kay katakos sa pagdawat og panalangin, katakos sa higugma, katakos sa bisan ganis mga suliran sa kinabuhi na nakikatakos sa kinabuhi in general. Ang imong capacity for life. You can handle any kind of situation in life or circumstance in life, be it in poverty or in prosperity. Kaya na magkikatakos. So karon kaya na magkikatakos, moingon ang Dios nga, okay. Takos ka naman, mudawat sa mga panalangin, bubuan ka na nako. Okay? Mauni, temporal blessings. Okay? Kailangan man itong mga blessings nga tuwa na sa eternidad. So, dinhi pamanta sa present life, dinhi sa kalibutan, then, hatagan ka na sa iyang unsa. Iyang temporal blessing, dinhi sa phase 2, o biya na nato ning kalibutan na madto na tangad sa eternidad uban sa Dios, then phase 3 na kana sa plan of God, then tuwa na naghuwat na ng maximum reward alang kanimo in phase 3 tungod sa imong himo o pagbuhat sa mga unsa divine good, Diyos don nga mga binuhatan. Kay divine good, as we have said, is as the fork of the road that takes you both directions at the same time. Now, ibaw naman ta nga ang atong mga binuhatan is classified into two, divine good o human good. Ang human good gitandi kini sa unsa? Kahoy, kugon, dagami. Wood, hay, and stubble. So ay kuno nagduslit. So ay kuno na og duslit og posporo baron o kanang kablitan nimo sana basta pag to test with fire, okay? Kaya nga itong mga binuhatan will be tested by fire. Okay. So di ba mo sila ni sila kahoy, kugon og dagami. So wood, hay, and stubble, when the test of fire is applied to it, it's gonna be burned up. Sunog yun. Mapaig yun. Okay? Human pagdilaam niya na mapaig.
So what's left over for the basis of reward? Unsa man? For the third significant figure, for the third significant figure, nothing. Which means loss of reward. Kay, unsa? Nasunog man. Apan, kung ang imong binuhatan, Diyos nun, divine good, divine production, mao na gitandi nga unsa? Bulawan, pilak, o mahalong mga bato. Gold, silver, precious stones. Duslit di ko na, masunog ba? Dili. It will, it will withstand the test of fire. Dili yun na masunog. So mo na gitandi, nga mo na basihan sa paghatag na sa mga ganti sa Dios. God will, pass the blue ribbon, so to speak. Hatagan ka na sa ganti that you deserve. You deserve because you have been producing divine good nga maoray madawat sa Dios. Di ba niya? Ang madawat nga good, kay duha mali ka klaseng good, divine good o human good. Divine good, mao ang Dios nung buhat. Human good is tawhanong buhat. Ang tawhanong buhat, mao na gitandi usab sa pulong sa Dios nga filthy rags, trapong mahugaw. You see? Kay hugaw man di madawat sa Dios. Kay nasunog man pod. Apan ang iyang madawat mao kadtong Dios nun nga mga binuhatan. Divine good. Nga gikumpara usab kana sa bulawan, pilak o mahalong mga bato. See? Do you understand? Sumo ka na. Kay ang equation looks like this. We have seen salvation. But for the believer in Jesus Christ, he has the ability to believe. Kining maong tao. He has faith resident sa iyang kalag. And if that faith is blended together sa imong kahibalo o kaalam sa pulong sa Dios, doktrina, knowledge of the Word of God, unsay resulta niya na? Imong mapanag-iya ang condition of doctrinal reality o divine viewpoint mental attitude o kini naga-produce o espirituhanong gahom. And this leads to the next step here, the application of doctrine to life. That is to experience. Ngatos kasinatian sa kinabuhi. So, mo kini ang stage 1 function. Here is stage 2 function, living by the Word. Ang pagkinabuhi diha sa pulong sa Dios. Now, adjustment to the standards of the Word of God. Ang pagpahiluna, pagpasibo, ngadto sa sumbanan sa pulong sa Dios. This is what produces spiritual growth. Mao kini ang nakapabuhat nato espirituhanong pagtubo nga nagaresulta ngadto sa unsa imo nang mapildi ang kadautan, the defeat of evil sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon ug ang imong buhat sa mga Dios nun nga mga buluhaton, divine good. Now, here is faith appropriating knowledge. Mao kana nagaangkon na sa kasayuran. Inomdumi sa kaluwasan, it is the unbeliever with his faith, and the unbeliever's faith magaangkon sa kasayuran sa maayong balita sa kaluwasan, the gospel. So, here is salvation represented by a cross, and there is nothing else to it. The result is God imputes eternal life sa iyang pagdawat. Yan ang tawhana kang Ginoong Jesucristo. So, God imputes iyang iunsa hatag ang kinabuhing dayon nganha yan ang tawhana. So, it is faith in Christ plus nothing. Wa na ikadugang. Ayaw nagdugang kay hingpit na. But in phase 2, balik ta sa phase 2, niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios,
with the believer, it's faith on the Word of God. Ang iyang pagtuo ng ngadto sa pulong sa Dios. By this, iyang maangkon ang katinuod sa doktrina o ang divine viewpoint thinking. Panghuna-una nga ng Diyos nun. Now, he has got spiritual power. Maangkon na niya usab ang espirituhanong gahom. He begins to develop spiritual discernment. Maugmad na ka ng iyang pag-ila. Makaila na siya dayon ba? Makaalinggat na dayon sa mga mini nga nagapalibot kaniya. So, he begins to develop spiritual discernment, spiritual sensitivity, ang iyang doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, iyang pagsalig o pinahagi sa doktrina, o doctrinal courage, o and so on and so forth. And as he begins to apply doctrine to experience, sa iyang paggamit na nini, oh yes, it results in the production of divine good. Okay? So, balik ta niya itong level of spiritual growth. Okay? Pila ka level? Tulo. Baby believer, adolescent believer, and mature believer. Ang baby believer, 30-fold. Adolescent believer, 60-fold. Mature believer, 100-fold. Now, notice, ang magtutuo nga hamtong na, the mature believer, quantitatively produces more than the baby and the adolescent believer put together. You see? Tanawa na ko, motong akong giingon mo, 100-fold ang mature believer. So I repeat, the mature believer quantitatively produces more than the baby and adolescent believer put together. But the point here is, mao kini ang punto, ang kalidad sa iyang binuhatan, the quality of production. It's divine good. And that's the basis of reward. Di man na. Okay? Sabta ko na. Nga ang basihan sa mga ganti, mao kadtong iyang binuhatan. And sa tao, balik ko na to, kung tawahan ng mga binuhatan, human good, masunog ra. So, this is loss of reward. You see? Kaya man, napaig man, na ugdaw man. You see? Apan ang kadtong bulawan pila kung mahalong mga bato, gold, silver, precious stones, di man na masunog, dili mo paig, dili mo silaob, you see? So, magpabilin. It will stand by itself o mao kanay basihan sa ganti, mga ganti nga imong dawatonon. Kasabot ka? So, that's the basis of reward, ang mga binuhatan. Now, what kind of faith is mixed together with knowledge of doctrine? Dun sa may tubag, activated faith. Kung sabot pasabot sa activated faith, nagalihok na, nabuhi na, naabdik na. Activated faith. Okay. In the mechanics of the faithless life, mutukbil ta sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og kapahulayan, faithless life. In the mechanics nini, here is knowledge of Bible doctrine mixed together with faith. Gisagol na. Parehar ko ni, okay, ako kang taga-gihimplo, parehar ko magsagol ka o magbuhat ka o siminto. Imo bang i-mix? Ano sa may mga ingredients nga gamito nimo? Kung maghimo ka o siminto, mag-mix ka, magkuha ka og siminto, o niya, tubig, mao na imong sagol, aron ka makaproduce og simintohon. You see?
ma-produce ba di kag simento ug tubig ra? Oo, simento ra, way tubig. Dili. So, you have to mix them together. Mao po na ang imong pagtuo, mixed it together with Bible doctrine. Aron masiminto ka ng imong pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios. It will result to divine viewpoint thinking. Kining imong pag-mix together sa imong pagtuo uban sa Bible doctrine. Now, to apply this setup of the faith race technique to the believer's mentality, he claims God's promises. Iyang angkunon. Okay? He claims ang mga promises sa Diyos, mga saad sa Diyos. Then, he thinks with doctrine as to what God is going to do with any of his problems in life. Then finally, he draws a conclusion. Conclude siya with a relaxed mental attitude, confident with the assurance that God is in total control of the situation. Nainomdong ka ba niya itong Operation CTR? This is under the mechanics of the faithless life. Operation CTR, o sa mantong C, claim a promise. Ang pag-angkon o saad sa Diyos. Unsa man tong T, think about what God is going to do sa imong suliran. Think about how God solves your problem. Ano na ka na? Okay? You ponder upon it. Mao na T. Unsa man tong R. Relax because God is in control. You see, ayun na nakalimti. CTR, Operation CTR, claim a promise, think of what God can do to your problem, T, and R, relax because God is in control. Sabot? Okay. That's how the faith race technique is effectively applied sa kinabuhi sa kamagtotoo sa faith race life. Now, as the doctrinal believer, by the way, kitang mga Kristiyanon nga nagapadayon ining klase sa pagtuon sa pulong sa Dios, gingan lang kita mga doctrinal believers. Why do we use that doctrinal believer term? Tungod kay kita, mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo nga unsa ang atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon gibasihan kini atong kinabuhi sa pulong sa Dios lamang. Mao nang doctrinal believer. So, as the doctrinal believer keeps on keeping on plugging sa espada sa Espiritu Santo. Unsa may espada sa Espiritu Santo? Ang pulong sa Dios. We would say ato nang ingno bantay sa tanas. Okay? Kaysa diha nga manag-iya, nagaangkon ka, nagdaghang mga kamatuoran, pagtulunan diha sa Biblia, naginganlan nato og Bible doctrine, magkaanam na gani ka kasilsil diha sa imong kalag, bantay sa tanas. Okay? Kay ikaw nga Kristohanon, ikaw nga doctrinal believer, with the Word of God as the sword of the Spirit, you become dangerous. Dangerous nga to ni Satanas, dangerous nga to sa mga di magtotoo, dangerous gihapon nga to sa mga magtotoo nga way doktrina. Ang buot masabot, mga Kristohanon man sila, tuod, apan wa sila'y unsa, way tinguha, way gana, way gugma, way kadasig, way tinguha, way kainit. So kay kini wa tanan, way moingon dahil sila, wa ko'y panahon. You see? They always have that. Ino na to, smoke screen gihapon na. Wa ko'y panahon, anak. Nga, ang grabe, pag yun, ang uban, pag yun mayong, magtuon-tuon tag Biblia, o may nadato, anak. You see, all of this, smoke screens. So, mao na, sa akong ginahingon, that as
doctrinal believers with doctrine, you become dangerous. Kaya nga naman naa kanay sword of the Holy Spirit, mo nang angay na nimong ingno sa tanan bantay. Now, here is a believer who puts himself in a position in which God will promote him. You see? God is the only source of promotion, right? And will promote that believer, and keeps on promoting him and give him greater and greater temporal and spiritual blessings in life. Na kanang ginganlan og the inescapability of divine blessings. Unsa man ang mga ehemplo? Okay. You have blessings, prosperity, promotion, o success. You see? Mao ni ang angkon nimo Kristohanon believer, doctrinal believer, sa imong pagpadayon sa pagtubo niya sa pulong sa Dios. Madawat na nimo mga blessings, prosperity, promotion, success. Apan sa laing bahin, kung ikaw negatibo, wa kay gana lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa ko'y mahimo. Wa tay mahimo kay ang imong maangkon dili kadtong akong ginganlan nga blessings, promotion, success, dili. Ang imong madawat, unsa? Cursing, adversity, demotion, o unsa? Mga frustrations, you see. Mao na yung mga inescapability of divine discipline. You see? Mao na, it's a matter of choice. Papilion kita sa Dios. Buot ka bang mudawat sa mga divine blessings o mudawat sa divine discipline? Pili. Na kay kabubuton. Now, balik ta. Tungod kay ang doctrinally mature nga magtotoo, become doctrinally smart. Manggialamon na sa doktrina. Doctrinally smart. Gikan sa iyang unsa, sa iyang pagkapositibo, sa iyang kabubuton ngadto sa pulong sa Dios. Kung mainiton ka, positibo ka sa imong pagtagan ngadto sa pulong sa Dios, mao ni ang imong dangatan. You will become doctrinally smart. He has a spiritual or doctrinal self-esteem. Na siya pagtamod sa kaugalingon. He has grace orientation. Hiluna na siya sa grasya. O kining iyang pagkahiluna sa grasya mo, laing termino nini mo ang iyang pagkamapaobsanon. Humility. He has grace orientation called humility. He has a love for the Word of God and love for the God of the Word. Di man nina. Na siya gugma nga to sa pulong sa Dios o gugma nga to sa Dios sa pulong. He is doctrinally objective, husto ug tukmang tinguha about people and about things. He has doctrinal confidence na siya pagsalig nga doctrinal nga pagsalig o doctrinal nga unsa kaisog diha sa iyang kalag. He is grace-oriented or humble, mapaubsanon. He is goal-oriented. Nahibaw siya what he is trying to accomplish in life. Nasayod siya sa pagkabot sa hustong tumong sa kinabuhi. O naa siya ginganlan na to inner beauty, katahom diha sa sulod niya, male or female. If you put the same doctrine on the frontal lobe of a female, you put on the frontal lobe of a male, that manifest or gives masculinity and inner beauty. It gives the female femininity and inner beauty. You see? Kung tuwa na hanok na ang pulong sa Dios diha sa laki, that makes him unsa? The true masculinity.
ug inner beauty. Sama usab sa nahanok ng mga pulong sa Dios diha sa usa ka babae, it gives that female femininity and inner beauty that makes a woman really beautiful. Matahom yun tinuod. Cannot get that over the counter in the department store. Dili nimo makuha kada. Here it is. Now, when doctrine, we have the application of doctrine to experience, and what is the result? Unsay resulta? Production of divine good. Binuhatan nga Dios nun. And do you know where the production of divine good starts? Asa man magsugod? In the frontal lobe. Diha sa sud sa iyang unsa. Pangisip, frontal lobe. Niya nang maong magtotoo. With divine viewpoint, mental attitude. It's not what a believer has that makes the difference. It's what the believer is that makes the difference. Kasabot ka? That is the spiritual life of the believer. Mao ka na ang iyang espirituhanong pagkinabuhi. Abi nimo, what it means to walk in the light in 1 John 1:7. God is light and in Him there is no darkness at all. Versikulo 7, if we walk in the light as He is in the light, we keep on having fellowship or compatibility with Him, and the blood of Jesus Christ, God's Son, keeps on cleansing us from all sin. What does it mean? Unsa may but pasabot to walk in the light? Unsa but pasabot? Well, ang light diha is an analogy. Okay? Kaamgid ba? An analogy for the truth of the Word of God. And walking in light, nagpasabot kini og function in life. You know what it's like to walk into a dark house and turn the light on? Giingon og power shortage, brown out, you see? Ang uban pa yun, blackout yun. Naibaw ka niya na. Ug pagngon ang sugag kalit, sa kangit-ngit. Now, you start groping, di ba? Ug ngit-ngit. Hands out, and if you've done this before, you learn not to live with your toes. Because sure, you're gonna run into some furniture. Sagipot ba ka o makabangga ka ba? And experience pain very quickly. Now, she moves slowly, and you know the outlet of the house, and you know just about the things are, but in the dark, you cannot see what you're doing. Wa kay mahimo og ngit-ngit. And if you get up in a place and you don't know what the terrain is, you are lost. Nahisalaag ka. Because the human eye, ang atong mga mata, tawhanon, gidisinyo kini, gidibuho kini to function with the total electromagnetic spectrum. Gitawag kini og light wave spectrum. Okay? There's a little narrow range in there that God has designed to be received by the human eye. That's the kind of light we call visible light. And that's it. Abi nimo, this room, kanang inyong kwarto nga diin kamo na imutang, o kwarto ba, o sala ba, naa mo sa right place at this moment while we're having this discussion of the Word of God. So, this room or that room that you are using is filled with all kinds of rays. Apo rays, beta rays, gamma rays. Kining tanan ng mga klase ni sila sa radio rays, TV rays. Di nimo makita kini sila. You cannot hear them. You can see the light rays. You cannot. Your eyes are designed, gidibuho ang imong mga mata to receive light waves, and your ears and sound waves, and that's it.
Di ba? Diyos nun kining disenyo, divine design, right? So, to walk in the light is not physical. The light is spiritual and it refers to the truth of the Word of God. Ang magtutuo does not understand the truth of the Word of God. Categorical doctrine cannot walk in fellowship with God. He cannot do it. Well, he can be sincere, and a lot of believers are. Daghang mga magtutuo, mga sincero gid sila. But sincerity without knowledge is called zeal with ignorance. It doesn't work. Dili kini mo musalir. And so, ani ay usa ka magtutuo with his knowledge of doctrine that he actually has the audacity to believe and be courageous. Magmaisugon. Now, he is just normal. Normal ra siya. If God exists, if God exists, I can digress and go into the doctrine of bibliology. Ug atong patinaw, ipadayag kanimo nga ang Biblia is the Word of God. We can prove that God exists. There are, however, theologians who say, you cannot prove the existence of God. We say to them, maybe you cannot, but we can. Because the Bible presents it. Nakasabot ka? The created universe proves that God exists. Nga naay Diyos. Because there is only one of two logical origins where the existence of the universe. Either matter is eternal, and the second law of thermodynamics, known by all physicists, chemists, and biologists, know about this. Naibaw sila nini. No matter is running down. And eventually, it's gonna run out. Or else, it's created. Ug ang tao knows because of the system of cause and effect. Okay? Sa amin is Visayan. Hinungdan ug ang epekto. And the intelligence of the mentality of every normal soul that God exists. Ug siya, he exists because of the creation of the universe. That's how we know. Naakini sa Roma 1:18-20 in the doctrine of heathenism. Okay? But we can also prove ato sang probar that the Bible is the Word of God. We can prove it by its claims. We can prove it by fulfilled promises or prophecy, by the statements that are made. There are many proofs, daghang mga prueba, kamaturan that show the fact that the Word of God indeed is. What is walking in the light? Is walking in the truth. Mao ginaambot ba sa pot? That is functioning in the truth of the Word of God. Okay? And what kind of faith is involved here again? Unsa mang klases nga pagtuo? Baligtan niya to. Activated faith. Na amtik, na dasig, na nabuhi. Okay? Napukaw. And what kind of faith produces divine good? Activated or appropriating faith. And what activates it? Unsa may naga-activate niya? The answer is positive volition activates it. Ang imong kabubuton nga positibo, mo ay nagapalihok, nagapabuhi niya na. Busa, when a believer is producing divine good, okay, siya napunan sa Espiritu Santo. Naga-function siya sa faith-rest life. Nga gitawag nato og spiritual believer na siya. And therefore, he is not under divine discipline. Gusto? Dili. Dili siya disiplinahon sa Diyos. Dili siya pantunon sa Diyos. Kaya naisibo, nahitukma man siya sa kamubuton sa Diyos.
Because there are two kinds of suffering for the believer. Unsa man. Ang una nini is categorical 1. Category 1 suffering. Mao kini ang suffering in the will of God. Gusto ka bang mahibaw diha sa Biblia na sa 1 Pedro 3:17 o 1 Pedro 4:19. And then, ang ikaduha, mao ang category 2 suffering. Kining category 2 suffering, mao kini ang pag-antos of divine discipline. That's any and all suffering that accrues to the believer out of fellowship. Nahigawa siya sa pagkikambitay sa Diyos. Out there in carnality. So, he is under either in initial discipline or intensive discipline. Dinhi lang kita una kutob nini nga itong pagtuon nini o katong ipadayon kini. Labiyang daghana patag pagatunan. Busa, gidapit ka, giawhag ka, ayaw si piyata ang sunod, sumpay nini nga itong pagtuon. Sama ra kini og series na manggod. Kung ikaw tanaw ka mga serial diya sa TV, labaw pa kini sa serial ni ato. Nara kanimo. It's a matter of choice. Inumdum ka, kaya natay ka bubuton. Busa, gidapit ka gihapon ni gala o igsuon nga magtotoo. Pag-uban din ng atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Giangkon nato kini nga grasya nga gisangkap sa Dios alang sa atong kagabitan sa pagkakristohanon anak sa Dios. Magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo, pagdugang sa among kaalam sa imong mga pulong nga among magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Dili kami takos dinhi o Dios ay apan ikaw nagamatinumanon gayud sa imong mga saan. Musawan ni kami sa among pagbuwag-buwag kaning napita, adada kami sa among tagsa-tagsa ka Pinoy-anan nga way kabilinggan o nga kami imong dadon. Ugma pagpalik dinhi sa among pagtuon sa imong pulong nga among giangkon nga labing mahinungdanon nga bulwaton sa among kinabuhi niining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.